Ikakatloag tulo nga Dominggo sa Ordinaryo nga Panahon, Nobyembre 15, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug gipiyalan niya sa iyang katigayunan. Ug gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niyag 5,000 ka pisos. Ang usa 2,000 ka pisos. Ug ang usa pa gayod 1,000 ka pisos. Unya, mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi, og nakaginansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos, nakaginansyag 2,000 ka pisos. Apan, ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos, milakaw ug nagkalot sa yuta. Og gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. "Sir," miingon siya, "gihatagan mo akog 5,000 ka pisos. Tan-awa, ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon," miingon ang agalon. "Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod ngari, ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos og miingon, "Sir, gihatagan mo akog 2,000 ka pisos. Tan-awa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya." "Maayo, buutan ka og maayong sulugoon," miingon ang iyang agalon. "Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod ngari, og ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos og miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom, ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa, milakaw ako, ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, ania ang imong salapi." "Walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon," miingon ang agalon. "Nasayod ka man diay nga ako nag-ani sa wala ko itanom, ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na? Karon, kuhaa kaniya ang salapi, ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang, ug makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya,
Bisan pagani ang diyutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.